The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. You search the Scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of me. That is in John chapter 5, verse 39. 2 Peter 1, 20-21. Knowing this first, that no prophecy of Scripture is of any private interpretation, for prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Matthew 7, 24-25. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. John 5:24. Most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death into life. Psalm 33, 8-9. Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it was done. He commanded, and it stood fast. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sanandan, as our routine, ikinahanglan ang ato paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you face is not confession of your sins. It is using your free will, the God-given free will. He wants you to make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom magamputa. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw, nga mong padangat ka namo. Salamat o Diyos sa imong grasya. Nga buhi pa kami nining among lawas, kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa imong grasya. Dili kami takos. Salamat o Diyos sa imong pagdala ka namo ning dapita sa mga kausaparong kami. Makapadayon nining among tulumanon adlaw-adlaw. Pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag, ingon nga imong mga anak. Bani kami karon pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa tanang kamaturan. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Valbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome all of you.
We warmly welcome you sa atong ministry o niya pa kita punting sa atong pagtagad, sa atong paghisgot, pagtuki niining uluhan nga pagtulunan God's pardon, ang kapasayloan sa Dios. Okay, karon natong tunan. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga ang atong pagmatngon og pagkamabinantayon batok kini ang makasasala. We have to be vigilant and we have always to be ready nga we are controlling our old nature sa atong kinabuhi. Ani ay pasidaan. Okay, sa pag kita mo hisgot niini, ani ay pasidaan. Ang imong pagkapakyas o sa wa nimo pag-admitir sa imong mga sala, pinagis pagsugid niyana ngadto sa Dios nga Amahan. Musangko kini og dugang pagbadlong kanimo gikan sa Dios nga Amahan. So, kadtong warning discipline mo sangko na kadto og gitawag og intensive discipline. Suma sa nahisgutan ta dinhi, adunay kalibutanon nga mga sangputanan sa mabuhat nato nga mga sala. Humani mo tuuhi si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Wa ka na tulubagon bahin sa imong mga sa dito sa eternidad. Tungod kini sa Diyos nung pagpasaylo o divine pardon. Hinoon, kining maong nga mga sala, magapadayon sa paghiagom o kalibutanong mga resulta nga musangpot ngadto sa pagpanton sa Dios. Ang Biblia nagkanayon og ang mga sala sa taong dautan litag alang sa iyang kaugalingon ug maunay siya kalaang sa iyang kaugalingong sala. Nanas Proverbio 5:22. Sa dihang modisiplina ang Dios kanimo, iya ka nang himuon aron makaamgo ka. So you will realize. Himuon niya kini pinaagig daghang pamagi. Apan ang iyang tuyo nini, kanunay gyung paghimatngon o aron sa pagpahigmata kanimo, aron nga musugid kaniya ng imo mga sala ngadto kaniya sa hilom lang nimo nga pagampo. Ug aron ka makabalik ngadto sa hingpit niya nga plano sa imong kinabuhi. Now, excuse me. Sa diha nga mo rebound ka, musugid ka sa imong mga sala. Nan, ang disiplina tingali mopadayon pan kana siya nga disiplina mahimo ng panalangin. Inay disiplina. Nakasabot ka? Diha sa Lamentaciones 3:31-33. Dili musalikway o dili musalikway ang Ginoo hangtod-hangtod. Bisag mohatag siya kaguol apan ana gihapon kaniya ang kaluoy suma sa iyang madagayaon ug walay paglubad nga gugma. Kay dili niya ikalipay ang pagpaantos ug pagsakit kanato. Kasabot ka? Ingon nga mga magtotoo, sa dihang makaputol kita sa atong pakigabitay sa Dios, pinagi sa atong pagbuhat og unsang sala nga personal, unya dili kita makabalik sa atong pagkigabitay sa Dios gumikan kay wa kita mo rebound nan ubos na kita sa disiplina sa Dios. Ang gisulti sa Hebrehanon 12:6 mao kini. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila.
na sa laing pagasulti, tungod kay gihigugma ka man sa Dios, kinahanglan nga iya kang disiplinahon. Og imong basahon ang bersikulo 7 diha sa maong kapitulo, imo kini mabasa diha nga lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Now, wa mo disiplina ang Dios kanato tungod kay nasuko siya kanato. Wa. Kundi tungod kay nagapadung naman kita sa atong kadautan. Kung iya lang kitang pasagdan, ugwa siya himuon, nan, mga daot lang kita. Kasabot ka. Nahinumdum ka man tingali ni adtong istorya bahin sa nitabo sa prodigal son. Mabasa nimo kini istorya ha diha sa Lucas 15:11 ngadto sa 32. Now, dinha sa mong teksto atong nailhan ang usa ka batan-ong laki kinsa milayas. Mikagiw gikan sa iyang amahan uban sa iyang pagdahom nga mabintaha ang iyang kahimtang sa kinabuhi kung magkinaugalingon siyang iyaha. Ug mao nga milangyaw kadto siya dito halayong dapit nga iyang gikinabuhi ang gitawag in English og my way highway. Ug misangpot man yun siya pagkawa sa tanang butang niya. He lost everything. Tungod sa tuman nga pag-antos, umikan sa kagutom o sa kawadon nga iya karong gisinati sa kinabuhi. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang nabuhat nga kasalanan ug busa, midesidir siya sa pagpauli ngadto sa bahay sa iyang amahan. Uban sa iyang pagdahom nga ipaus-os ang iyang ranggo ngadto sa pagkaulipon. Apan nagkugang na lamang siya nagipabilin siya sa ranggo nga usa ka anak nga buhong sa mga pribilehiyo. Pareho ra gayud kita kayo sa maong prodigal son. Binisaya pa ang mawaldas-waldasong anak. Mapariho ra gyud kita sa maong mawaldas-waldasong anak sa dihang maputol ang atong pagpakigabitay sa Dios tungod sa atong pagkasinupakon o rebellion o pagpakasala. Ang disiplina disiplinang gipamtang nga rika nato gumikan sa tinuyuan sa atong buot. Musamot kini sa pagkabugat o gisisinyo kini aron makamatngon kita ug basin ra o makaamgo kita sa pagpaubos sa atong kaugalingon o sa pagsugid niya ng salaa. Ining kahitabo sa ingon, mahimo na nato sa pagpadayon sa atong pagkinabuhing espirituhanon. Now, atong hisugutan kining mga tipo sa disiplina sa Dios, the type of discipline. Unas tanan, ang Dios nung pagpanton o disiplina, moabot nga ni kanatos tulo ka mga ang-ang. Una, pahamatngon o pahimangno nga disiplina, warning discipline, or knocking discipline. Kaduha, bugat-bugat na nga disiplina, intensive discipline. O nga ikatulo, disiplina nga nagdana o kamatayon, dying disiplina. Unsa maning pahamatngon o pahimangno nga disiplina, warning discipline. Mangutana ka tingali. Bueno, sagad ning warning discipline, mudangat kini sa karnal nga magtutuo in a form of a visual pananaw ba o verbal gilitok nga pagpahimangno.
Sa laing pagasulti, ang Espiritu Santo mugamit sa pipila ka gilitok nga pulong o kaha pinaagi o sinulat ba nini sa tuyo sa pagpukaw sa imong pagtagad to get your attention. Now, kung dili kini magakuha sa imong pagtagad o nga mo rebound o mo sugid unta ka 1 John 1:9, yan ang imong mga sala, imong i-rebound. Ang Dios mo adto na siya sa sunod nga ang sa disiplina. Now, unsa man ning intensive discipline? May pagkabugat-bugat na nga ang kini sa disiplina. Kining mao nga ang sa disiplina. Mupahamtang na ang Dios og sakit-sakit nga balatian aron sa pagpaamgo sa karnal nga magtutuo. Apan og di gyud gihapon makaamgo ug mutuo ang magtutuo sa paggamit sa grasya nga paagi sa pagbalik ngadtos pakigambitay sa Dios pinag-rebound 1 John 1:9 nan wa na mahimo ang Dios kundili ang pag-adto na lang gyud sa katapusang ang sa disiplina. Itawag ni og dying discipline. Disiplinang makamatay. Now, ablihi ragod ka ng imong Biblia. Dias panultihon o proverbio. Proverbs 15:10. Versikulo 10. Kung magbuhat kag dautan, silutan ug mamatay ka kung dili ka mudawat og pagbadlong. Now, sa diha nga mulihok ang Dios ug ibutang kita niya ubos sa iyang pagdisiplina. Musanong o mo-react man gyud ta. We can react or respond, di ba? Siya nga aroganting tao. Unsa man? Musinta. Kining arogante gud nga tao, musinta. Musinta dai kanunay gyud siyang mo-react ba? Og mudayog basol niini ngadto sa laing tao. Ang iyang huptan nga papel mao nga siya mao kunuhay ang biktima ug basulon pa man gani niya ang Dios mismo. Apan ang usa ka tawo nga mapaunsanon mo respond. Kita nimo ang diferensya. Ang iyang buhaton motubag lang musanong ug modayon ug angkon sa iyang sala ug kalapasan nga nabuhat. Kita nimo ang kalainan. Lahi gyud. Kaya nahibaw ka, mahimo ta sa pagpamubo sa atong kinabuhi, pinagi sa atong pagsunod sa gitawag sa English o my way, highway. Pinagi o paghimog mga dautang mga desisyon, pagkapakya sa pagsugid sa atong mga sala, o sa pagpahibalik kanato sa atong pagkikambitay sa Dios. Nawan ta makabalik. Kaya man ta nagtuman man ta sa atong buot, nagsunod man tag my way, highway. So, naagani gayon nga, kung na mahimo ang Dios pagpabalik sa karnal nga magtutuo ngadto pakikambitay ngadto kaniya, nga muhukom lang gyud ang Dios sa pagkuha sa maong karnal nga magtutuo gikan ining kinabuhiya ug dad-on na lang kini sa eternidad sa di pa kini siya muguba siyang kaugalingon og sa uban. Buhaton kini sa Dios. Suma sa iyang ginahimos tanang butang kini tungod og alang sa atong kaayuhan. Sabta gina. Now karon atong tukbilon kining bahin ining tulubagon sa kabuoton, volitional responsibility. These are the consequences of free will, resultas kagawasan sa pagpili. Now, okay. Samtang ana ay higayon nga tinuod nga kinahanglang mo disiplina. Mupanton kanato ang Ginoo aron sa pagpukaw, pagpaamgo kanato sa atong mga kasaypanan. Tinuod man usab nga kasagaran sa atong mga pag-antos kinabuhi, gumikan kini sa atong nahimong mga sayop nga mga desisyon. Gusto? Yes.
Most of the problems sa kinabuhi is tao, gumikan sa atong nahimong sayop ng mga desisyon. Umo sa gitawag o balaod sa tulubagon sa kabubuton. Kita rin nakaingon kasagaran sa atong kaugalingon nga pagkaalaot o alantuson. Kita ra. Sayon ra ang pagbasol sa mga ginikanan, mga kahimtangan o mga kasinatian gumikan sa atong mga kalisdanas kinabuhi. Sayob gyud kayo kining maong panghunahuna. Ang matag usa ka tawo kinahanglang manubag sa tanan niyang kaugalingong mga desisyon ug mga kahimuan iyang kinabuhi. Kay ngano God, mga makina kitang magbubuhat og mga suliran. We are problem manufacturing machines. Numdong ka? Ako kiningi hatagag emphasia kay katinuoran ni tanaw ra God kanang gisultis Biblia bahin ni Dias Galacia 6:7. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagis pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mausab ang iyang unsa anihon. You see? What you sow is what you reap. Diha usab sa Osias 8:7. Kay nagpugas silang hangin, bagyo ang ilang anihon. Diha usab sa Kolosas 3:25. Ang nagbuhat og dautan, baslan tungod sa nabuhat niya kay wala gayoy pinalabi. Nawang Dios nagapahimutang og pipila ka mga lagda sumbanan aron kita iyang katabangan sa pagbantay sa atong kabubuton to keep our volition in check. Nagasangkap siyang mga balaod ingon man sa usa ka sistema sa awtoridad aron mapatuman ang maong mga balaod. Now, kini bang mga butanga? Manong danon in taon kini sa atong kinabuhi. Now, atong tugbilon ang bahin sa prinsipyo sa awtoridad. Ang Biblia nagatudlo bahis konsepto sa awtoridad nga atong matun-an diha sa libros mga Romanhon, Book of Romans, nga mao kini Roma 13, 1 ngadto sa 2. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaas kagamanan kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamahanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang mosupak sa kagamahanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayud. Di ba klaro kayo na? Ang Dios mismo naghatag kanatog mga balaod aron kapanalipdan ang atong kagawasan og tinagong panimuyo, our freedom and privacy. Nagagikan sa Dios ang tanang otoridad, di ba nina? Ug tungod niini kinahanglang sundon kini sila. Gitudloan usab kita nining maong teksto kung musupak kita sa otoridad, if we resist authority, nagasupak usab kita sa mga balaod sa Dios. Kasabot ka? Silang ana sa otoridad nagalakip sa tanang sanga sa judicial system sa atong nasod. Nga mao mga kapulisan, mga tropa sa estado, US Marshals, mga kadakuan bahin sa imigrasyon, mga maghuhukom, ug bisan gani ang mga gwardya nga institusyonal. Ang matago sa kanila nga kadagkuan nagahupot sa gahom sa pagsikop, pagdakop o sa pagkumbiktar ni bisang kinsang makalampas sa mga balaod sa nasod. Atagan ka na kung sa kayanong ihemplo. Nagmaniho ka og sakyanan diha sa freeway, okay? Dito sa unahan, doon ay usa ka pulis nga may radar nagahuwat sa pagsikop kadibo kung magpabulhot kag padagan sobras gitugot nga speed limit.
Kung magpadayon ka sumas gitugot nga speed limit, natural wa kay angay kabalakan sa maong pulis. Usta? Apan kung mag-overspeeding ka og sikopon ka, nan kinahanglan kang mobayad sa fine sa imong speed violation. Sabot? Well, tingali bulhot kalagpadagan aging ikyas nimo, meaning you just drive off. Ug imo pa ganing gitunglo ang maong pulis nga nagtuman lang sa pagpasunod sa balaod tungod kay imong gituhuan nga unfair kadtong iyang pagtratar kanimo. Now kining maong attitude nimo kasagaran nagpakita ka na og pagkaarogante. Mapahitason ka usually. Di man kang usa ka arogante dili ra ba atubang og otoridad. He cannot handle authority. Nakahibaw ka ba na? Abi good nimo. Ang pagka-arogante ana magsugod sa balay. Pinagis pagsupak sa otoridad sa mga ginikanan. Unya sa otoridad sa principal. Unya eventually musupak sa otoridad sa mga tinugyanas balaod. Kay kinigong klasiyas tao, hindi bang mga arogante, they are maladjusted. Maladjusted kini siya ngadto sa katilingban. He is maladjusted to society. Sa laing bahin, ang usa ka tawo nga mapaubsanon, humble person, a person with humility, dili tingali makagustos ideya nga pabayron siyang dakong bayronon o fine tungod sa iyang pag-overspeeding apan iyang gitahod ang pulis. Ug iya lang tunlon ang iyang medisina sa way pagbulbol without complaining. Iya pa man tingali ganing pasalamatan ang maong pulis sa iyang pagpahinumdum kaniya sa paghinay-hinay sa iyang pagpadagan siyang sakyanan. Okay, di nilang unang kita kutob karon. Ato ipadayon kini ugma ayaw sipyat sa sumpay niini. Magampo ta. Amahan na mo langit nun. Salamat sa imong padayon sa pagsangkap sa espirituhano na mong panginahanglan. Salamat sa imong mga pulong nga mao lamang ang mong gabayan sa among pagkinabuhi. Kining gitawag nilag walog sa mga luha. Kining kalibutan nga gidumala sa kaaway sa Dios, kaaway umikan sa angelic conflict o nga kami anas taliwala nga kami papilion nimo. Mudapig ba kami sa puwersa niya o sa imong puwersa busa. Salamat sa imong paglamdag kanamo og dugang pang mga kamatuoran. Bani kami sa among paggamit niini sa mga daw-daw panginabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.